Wait. Bayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasalnigan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga minungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Alan Domingo. Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Exclusive! Human na sikop ang nagpailang kawani sa Lapu-Lapu City Hall sa mga bypass operation, gipaubos sa kinarit nga drug test ang tanang mga empleyado. Patay ang piniriso sa Mandawi City Jail, human giingong gidunggab sa kaubang binilanggo. Sikop ang usa ka inahan, human giingong nilumos sa iyang 11 pa kabuan nga anak. Laing exclusive, psychiatrist, adunay pagpasabot sa nabuhat sa inahan nga nilumos sa iyang anak. Samtang kapulisan, mitugya na sa piskalya sa estado sa suspect. Posibleng muhitak na usab ang masyaw og illegal na sugal ning pagpahunong sa gaming sa PCSO. Samtang mga serbisyo sa PCSO sa mga tao nga minagop sa ilang buhatan, nagpadayon. Sugbo, padayong uwanon tungod sa nasigpatan nga low pressure area sa aminang bahin sa nasod. Mga residente sa sitio Aruma, subang dako Mandawi City, mireklamong giharas sa mga pulis nga naka-civilian. Usa sa mga suspect sa sunod-sunod na pagpamusil sa Talisay City, nadakpan. Ang nag-viral sa social media nga sayaw nga miani og minilyon nga views. Ses sa kapusong alan, aso sa ipahibaong sa atong mga audience sa GMA News TV, aside of Balitang Bisdak, ang Weekend News. Yes, ang Regional TV Weekend News. Matag Sabado ka na mga kapuso, every 5 p.m. sa GMA News TV channel. Doon ay mga contribution ng atong mga regional stations. Yes. From Luzon, Visayas, and Mindanao. So it's covered the entire the archipelago o niya labas yun nga mga balita gikan nila. Bridging the region across the nation. Yeah. Yes. Ug subay ni Ana, daghang salamat sa mitutok sa ato ang pilot episode nga dinhi gayud sa Sugbo gisugdan ang ato ang RTV Weekend News. Daghan kayong salamat sa mga positive nga feedback nga inyong gihatag kanamo mga kapuso. Tungod kay local news matters, daghang salamat sa mga kapuso nato nga naa sa gawas sa nasod nga nagpakisayod usab sa mga dagko mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Murag comfortable ko kay ining atong. Of course. Makasandig-sandig na. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kundi ang inyong balita, among balita tungod kay ang matag lokal nga balita mahinungdanon. Ako si Bobby Nalsaro, maayong hapon. Chika-chika na daw sa puno. Ninutuwi kay para makapahulay. So relax na. Yeah, very relax. Yeah. Lingaw ka?